Nagpusot-pusot karon ang mga blessings o recognition nga nadawat sa sugbuan ng singer nga si Jessica Villarubin. Human ni kampiyon sa The Clash Season 3, duha ka mga singles na ang na-release ni Jessica nga gipanguluhan og Ako Naman og Beautiful ug subay sa iyang bag-ong mga kanta. Usa ka Hollywood vocal coach nga si Mr. Lee Luntok ang nakadaig sa katakos ni Jessica sa pag-awit. Gihulagway sa nabantog nga vocal coach nga ang tingog ni Jessica adunay beauty, grace, power and style. Dakong pasalamat usab sa Cebuana Power Diva sa nadawat nga positive feedback. Mas nadasig siya nga palambuon pa ang iyang mga performances sa umaabot. Siyempre, usa sa na sa akong dream nga ma-recognize kong po internet. Dili lang kay sa atong nasod, murag sa gawas bud sa nasod, murag tanan man siguro singers mo na pangandoy, murag ma-recognize pud ta ba mo nang happy kay ko nga syempre na na-appreciate nila akong talent nga sa akong kanta nga beautiful, murag happy jud kay ko, murag speechless gani kay ko kay gitag raman ko ato ba